sagad ka sa Ginoo, bisan nasa kamuato, kay ang yawa nagapangita sa iyang matinta dinhi sa yuta. Kunti lang ang pagtungo, bisan nasa kamuato, ug ginluyo sa bangka ugaling mo. Kaysa pagbalik ni Jesus, maangkon ang langit kagitagana alang kanimo. Wa ka ba matingala sa atong panahon karon? Bisan nasang dapit sa kalibutan, Adonai katalagman, kunti lang ang pagtungo, bisan nasa kamuato, ug ginluyo sa bangka ugaling mo. Kaysa pagbalik ni Jesus, maangkon mo ang langit kagitagana alang kanimo. Kunti lang ang pagtungo, bisan nasa kamuato, ug ginluyo sa bangka ugaling mo. Kaysa pagbalik ni Jesus, maangkon mo ang langit kagitagana alang